Okay mga brothers and sisters, naatay tubagon karon nga pamahayag gikan sa usa ka tubag pod sa pamahayag no sa usa ka miyembro sa Iglesia ni Cristo nga ang iyang profile name sa Facebook Latigo Umandam. Naamang ko gi-post sa social media. Dayon iyang gitubag no isip side pod nila sa ilang pagtuong Iglesia ni Cristo. Okay. Atong paminaw ning iyang video uban na sa atong mga bat-in pod nga komento tubag pod sa iyang pamahayag aning video. Okay, ato dining paminaw ning iyang video. Atong ikatubag nining nagpost nga usa ka dipensor katoliko. Bahin niining may tungod aning iya ang topic niyang gi-post about sa fake religion. Kunya yangyo siya nga magbinisaya lang daw kay Bisaya maning nag-post. Manang mga mi pasensya sa among mga followers, mga viewers namo nga miabot og 1.2 million na mga viewers namo. Pasensyahan nyo na yung mga Tagalog, no? Kailangan lang natin itong talakayin at igawa ng content kasi request naman sa ating isa sa ating mga viewers, no? Kunya ang atong hisgutan ron, no, religious topic ni. Kunya among ipauna sa inyo nga dili mi magwawali dili mi ministro, dili mi manggagawa, ordinaryo raming mga membro sa Iglesia ni Cristo. Sila tigo. Kunya iya nato taga-reaction ning iya ang gi-post nga topic. Amo sang basahon sa inyo kining gi-post sa usa ka dipensor katoliko. Ingon niya diri nga ato dayong ipadakop ang nagsabwag og fake money. Pero pasagdan lang nato ang mga fake churches. Agi sa separation sa church o sa state o freedom of religion. Bisan ang gobyerno sa tao dili na magpakabanak sa pagkilatis unsay fake churches. Basta lang magamit sa mga politiko ang mga butos ng mga tao, mahadlok na sila mo criticize o musaway sa mga fake nga mga religion na dili si Kristo ang nagsugod. Kay mahadlok sila nga mugamay ilang buto sa eleksyon. Ayan, mani ang iyaang unod. Kanya matod sa atong viewers, unsa kunoy atong ikasulti aning gipost sa usa ka dipensor katoliko, no? Ang gipost sa atong higalang dipensor katoliko ay lang mo palain kay igor raming katubag ani mga higala na Ato sang gipost kay doon ako ika-istorya atong iyang pamahayag. Now, dili ko sure kung tinuod ba to iyang gipamahayag nga nay nag-request. Gawa siguro kung doon na siya gipakita nga silbing ebidensya nga naagyoy nag-request niya ato. Kay posible man nga iya ra pud tong istorya para nga adun na po'y muraba og matawag na tog unod ang iyang pamahayag nga tinuod yun nga dunay ga-request. Kay posible man pod nga siya ra gyud nakabasa no sa atong gipost. Tay nakahuna siya og tubag pero iya lang gibulak-bulakan nga doon na kunoy kanang ga-request niya nga tubagon to. Pero okay. Okay lang no. Speculation ra man po ning ako. So ibutang na lang nato nga doon na gyud ga-request. Okay, atong ipadayon nig paminaw ning iyang video og mao gihapon mo post lang ta kung doon na tay ika-istorya. Komento pod sa iyang pamahayag. Okay, ato sang ipadayon pagpaminaw. Among Katoliko. Ang pinakadugukan o unod yun sa iya ang i-post about sa fake nga relihiyon, no? Nya doon na siya gingon nga kung kana kunong fake money, kung doon ay magsabog ana dakon dayon. Tinuod man gina kay mugamit ka og fake money, nya ipalit nimo na dito sa tindahan. Kung masaktan ka nga gikan nimo ang fake money, kasigurado gyud madakpan jud ka kay dili man na legit, fake money man na. Nya diri sa fake nga relihiyon, wa puy mo angkon. Nabagoy mo angkon nga magwawali. Kamo ingon sila kining among relihiyon fake ini. Wala gyud. Naningkamot ang tanang magwawali nga moingon nga sila tinuod. Kay ila ko nung relihiyon mo'y tinuod. Pero atong kining hilngon, kung maghisgot ganita o kining piki, bisag dinhi sa mga items kay karon daghan naman kayong piki, no? Dili lang kay ang fake money, dili lang kay ang mga fake nga fake news, napay mga fake items. Pananglitan lang, muhatag ko ninyong example. Kaya ta mo punta diyan ning relihiyon. Kining branded nga pantalon. Kasagaran natong gamiton nga example kining branded nga Levi's nga pantalon o kanjak.
kung doon na gani original nga jag, ang pangalan ana jag gina na original nga jag ang pangalan, original nga Levi's ang pangalan. Kunya kining mga fake, ang ihingalan po kunuhay nila sa ila ang fake nga jag o Levi's. O gihapon, fake nga Levi's, fake nga jag. Usaw na nato pag ila sa pantalon nga fake nga pareha man og ngalan. Maangkon man puring fake nga jag o fake nga Levi's nga original kuno sila. Maila nato na diha sa tahi, diha sa panakton o tela nga gigamit. Lahi ra nang tela sa original o sa tela sa mga fake. So kung diri sad ta sa relihiyon, no? Kung maghisgot tag relihiyon, wala gitaw dagway mo ingon o magwawaling mo ingon nga fake ang relihiyong giwali sa mga apostol o ilang gipasakupan. Adi gyud siguro mo ingon ning mga magwawali ron sa relihiyon nga fake ang giwali sa mga apostol. So, unsa man tong relihiyon nga giwali sa mga apostol? Mabasa ninyo na sa Biblia. Kung ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kay si Ifdi maning nag-post mao ang Iglesia nga original, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dapat ang piki Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sama ba sa jag? Kung ang jag nga original, ang piki ana dapat ay jag pod. So kay giklaiman sa mga CFD nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang original. Dapat ang piki ana Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Doon na siya gigamit nga analogy sa pag ingon kunuhay unsay fake. Iyang gigamit ang kanang karsunis nga pananglit Levi's. Ang original siyempre Levi's, then ang nangupya awaton ra gihapon ang ngalan. Pero diha lang ilhon sa unsay gigamit nga tela. Okay, sakto ang punto. Unya mao din na iyang gihimong analogy sa pag-disprove sa akong gipahayag ba nga ang original Roman Catholic Church. So bali ang fake pod ana kopyahon po na ang name nga Roman Catholic Church pero fake lang. Wrong na siya nga analogy. Kanang gitawag na siya fallacy of equivocation. Nganong fallacy of equivocation? Kay ang matuod nga iglesia nga gisugdan ni Kristo kung maghiskot gyud ta og historical nga dagan sa matuod nga iglesia. Ang matuod gud nga iglesia dili man kay usara ang iyang description o katawagan. Ang iyang gihimong example sa fake murag iyang gipresume nga ang description ra gyud sa iglesia Roman Catholic Church. Nga sa ato pa kung dunay mangupya nga fake, di maura po na kopyahon ra po na nga description. Sayop na siya tungod kay bisan siya kahibalo nga ang pagtawag-tawag sa iglesia kung mubasa tag Biblia dili kay usara. No? Nay mabasa nga iglesia sa Dios gani mas daghan ang bersikulo nga atong mabasa nga ang pagtawag sa iglesia sa Dios kaysa kanang iglesia ni Kristo. Okay, mas daghan ang bersikulo nga nag-translate og iglesia sa Dios. Dayon ang iglesia po diha sa Biblia gitawag po ang mga sakop dito sa Book of Acts, basahon sa mga buhat, gitawag og Christians. Gani si Pedro iya pong gitawag og piniling katawhan sa 1 Pedro 2:9. Si Pablo iyang gitawag po og iglesia sa mga balaan sa 1 Korinto 14:33. So dili lang kay usa ang description sa matuod nga iglesia kung maghisgot og Biblia. Lain-lain na gani po pag-abot sa Korinto gitawag po iglesia sa Korinto. Sa Tesalonica, iglesia sa Tesalonica. So lain-lain ang katawagan sa iglesia kay niadtong panahon sa mga apostol, wala pa man sila kanang gitawag og hiniusang description sa iglesia, kanang gitawag og conciliar description sa iglesia. Wala pa sila kahimo. Kay katong ilang gidibatihan sa Council of Jerusalem, kay usar man ka council ilang nahimo, wala sila maghisgot og unsay ilang conciliar description. Kay kanang pagtawag og
Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, katong giingon ni Pedro nga piniling katawhan o piniling nasod, Christians, no, sa katong Book of Acts, kana personal na nilang pagpahayag, pagtawag, o kung sa ilang gamiton nga description, pagtawag sa iglesia ang gisugdan ni Kristo. Kay lahi man ang moingong kag hiniusang description, kana amang yung gimitingan ba? Kung sa'y gimitingan nila sa grupo, then mo decide din sila, pinaagig council nga, mao ni atong conciliar description. Oh. Panahon sa mga apostol, wala pa ka nang gitawag og conciliar description ang simbahan. Kay katong mga pamahayag nila nga lain-lain nga description, pahayag ra to sa mga tagsa-tagsa nila. So dili lang kay usa. So ang iyang gihimong example nga analogy, iya burabag iyang gi presume nga ang katawagan sa iglesia nga matuod nga silbing giangkon namos Katoliko nga matuod, Iglesia Katolika Apostolika Romana, kana ra gyud. Mao na nga ang mangopya, kopyahon ra pud nga lana, dili na siya mao. Di na siya mao. Kay ang simbahan nga Katoliko, kung tanaw na to sa history, panahon sa mga apostol, wala pa na siya gitawag og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano, kay kana nga description na symbol niadto lang First Vatican Council 1870. So, kung tanaw nimo ang logic ba sa pag-analyze nganong pangitaon man na dito panahon sa unang siglo, panahon sa mga apostol, nga wala pa man nahitabo tong First Vatican Council. Kung maghisgot ta og biblical description, siyempre, kung sa itong nasulat ra sa Biblia. Kay mo man ay nasulat sa mga apostol para sa nang Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33, Iglesia sa mga hintil, kaya naman po yung mga hintil nga nakabig, Iglesia sa Korinto, Iglesia sa Thessalonica. Okay, mao na. So, kung maghiskot tag unang siglo, panahon sa mga apostol, di ang atong litukon, katulad pong ilang nalitok. Pero dili pagalit na matawag og conciliar. Kay katong ilang mga pagtawag-tawag sa iglesia, dili man to kay gihiusahan nila nga nagkasabot sila nga mao ni atong official description nga kanang conciliar. Wala mag-ingon ng mga apostol na. So katong pagtawag-tawag nila sa iglesia, base ra to sa ilang mahuna-hunaan nga muhaom ra pod. Si Pablo dunay bersikulo nga nag-ingon siya nga iglesia sa Dios. Kay sa Dios man ang iglesia. Naay bersikulo pod nga nag-ingon siya nga iglesia sa mga balaan. Kay ang founder balaan man. So, lain-lain ang pagtawag. Di ba? Oh. So, nga nung nahimo siyang Roman Catholic Church, tanawon sa history kung kano siya natawag og Roman Catholic Church. So, mao na. Nga nung moingon ta nga ang Roman Catholic Church, mao ang matuod nga iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo, kay mao man siya ang gitawag aning mga description na. Kay ang Biblia pod sa Jeremias 31:21 nagisgot man nga butangag mga description. So plural man, dili kay usa lang. So mao na nga ang matuod nga iglesia sumala sa Biblia lain-lain ang pagtawag, pero pag abot sa panahon naghimo og kanang gitawag og conciliar description og ang official nga gi-assemble tanang mga description nga conciliar niadtong First Vatican Council. Mao bitaw nga sa mga libro ron nga standard mo nang mabasa na nato Catholic, Roman Catholic, or kumplituhon jud one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero dili na siya dapat ipangutana kung moingon ta nga asa man sa Biblia. Kung dunay mangutana ganig asa man sa Biblia, mo na kanang gitawag og pangutana nga dili dapat ipangutana. Misnomer. Nganong misnomer na nga question kung dunay mangutana na tungod kay hibaw-an naman nga kanang pag-assemble sa mga description nga Roman Catholic Church niadto lang First Vatican Council 1870. So nganong pangitaon man nimo ang deklarasyon sa 1870 sa unang siglo nga wa pa man mahitabo ng 1870 sa unang siglo. Di ba? Mao na. So kay ang pag-ingon nato nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia sa Dios, matuod nga iglesia ni Kristo, kay ang iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo gitawag man pud anang mga deskripsyon na. Kay sa Biblia wala man gabawal nga tawag-tawagon sa laing mga description ang iglesyang gisugdan ni Kristo.
Gani kahibalo sila ana nga bisan sa Biblia ako na ning gisubli-subli nga ang iglesia sumala sa Biblia gitawag sa lain-laing description. Iglesia sa mga balaan, Christians, iglesia sa mga hintil kay dunay mga hintil pod nga nakabig, iglesia sa Corinto, Tesalonica, piniling katawhan o piniling nasod. Gani ang uban pod karon kay naaman po'y masabot nga ang mga sakop ng bag-o o ng tao pag-usab doon na po'y magtawag og born again. Pero kadtong nagsugod panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol, dili nang born again ron nga awahira nga nagsugod-sugod sa Amerika. Gani kaning kang latigo nga relihiyon, iglesia ni Kristo kunuhay nga ang description, pero dili man si Kristo ang kanang founder o gasugod. So gani mao nay matawag na tong fake. Ngano man kay ang iglesia ni Kristo sa Biblia si Kristo man ang founder. Samtang kanang ilang grupo si Felix Manaluman. So mao nay klaro kay ang fake no kanang INC tungod kay ang founder dili man si Kristo. Pero ang ngalan gikopya atong translation po sa Biblia nga mabasa ng iglesia ni Kristo. Pero kanang iglesia ni Kristo nga description sa iglesia usa lang na dili kay kana lang. Naay mabasa pod nga iglesia sa Dios. Pero kung tanaw nato ang history, natawag yun ng Roman Catholic Church. Unya, valid na tungod kay na may authority ang mga obispo. Gani, doon ay deklara ang mga obispo ni atong Council of Rome 382 AD kanang pagdeklara pila kabasahon ang New Testament nituo man pud ang mga iglesia ni Kristo ana. Gani makakaingon ko nga ang original gyud ay nga naay authority mga obispo. Kay kanang ilang Biblia nga adunay 27 books lang ang bagong kasabutan, produkto na, deklarasyon man nas mga obispo. Dili man na deklarasyon sa ilang mga ministro. Kay katong 382 wala pa may INC ato. Katong Council of Rome nga nahitabo wa pa INC wa pa gali sa bulog. Okay, kuan ra kining pasiaw lang ni ato no, joke lang puta no. Si Felix Manalo ilang founder wala pa ato. Wala pa sa bulog sa iyang amahan no. Kay kanus arago na 1914 awahira go na ilang grupo. So mao na. So kung maghisgot kay naghisgot man siyang fake kay gahisgot man kung fake good sa katong akong gi-post nga maay lang ta kaayo og makakita galitag kanang maghawid o maghimo og fake na kwarta pasakpan din nato padakop dayon. Pero kung maghisgot galitag fake churches wala kayo magkabanana. Okay, magkabanana. Okay, so mao na dayon mo na hinungdan nga nidaghan ng relihiyon kay dili man gukdon sa gobyerno unsa na mga fake churches. Dili po na trabaho noon sa gobyerno. Munghunaw sila na kay agi anang separation between church and state. Pero sa akong kabahin kung ako mo'y politiko, dapat concern po ko sa spiritual nga bahin. Hinahanglan makahibalo po ko mo kilatis ba unsay fake churches para mapahibalo na to ang mga tao. Kay kuan man na kanabang accountable maputaan sa Dios nga nagkahibalo tag unsay fake church unya maghilom-hilom rata. Di ba? Nya unsa kay motibo na to? Pananglit ko sa ko ka politiko. Bisag kahibalo ko unsay fake church na pasagdan lang yun ako ng mga fake church kay dili na makatabang na ilang buto nako kung di na silang buto nako kung mulansar ko. So mo to uno dito sa akong gi-post nga iyang gi-komentaryuhan mo man to. So mao na ano, so katong iyang himong example sa fake church nga original ang Roman Catholic Church, then dapat kung dunay mangupya, kopyahon ra po ng Roman Catholic Church. Unsaon pagkopya nila ana nga kasagaran nila anang ni kontra sa Katoliko, ni gawa sa Katoliko, dili man na sila mamili og description nga kanang wala dito sulod sa Biblia. So dili gyud na nila kopyahon. Kay ang pag-prove nato nga nung Roman Catholic Church ang matuod nga iglesia tungod kay mao man gipakita sa history. Unya ang basihan po dili man kay kana ra na sa Biblia. Mismo ang Biblia gani gaingon nga read the history books and see. So sayop gali ng ilang giingon nga ang basihan Biblia ra gyud kay nga naman self-refuting na kay mismo ang Biblia nga ilang giingon nga Biblia ra wala mag-ingon ana.
ang Biblia gaingon pagani nga read the history books and see sa Living Bible translation. Bisan pag dili gani Living Bible masabot man kay ang unod sa bersikulo sa Hub 8:8 gapasabot man nga kung gusto gani ka masayod kung tinuod ba gyud na. So tanawa sa unsay nahitabo na. Unsa man ang unsay nahitabo da, di ba history? Sa Living Bible gi-translate lag history. Pero valid man na kay allowed man ang mga translation nga lain-lain. Bisan gani ang mga ministro sa iglesia mo gamit mo pug lain-laing version, di ba? Oh. So mao na read the history books and see. Nganong apil ang history? Kinaaman sa history makita na to. Kung tinuod ba gyud na nga si Kristo may founder o gasugod na inyong grupo, mo bitang nakahibalota nga nganong moingon ta nga fake ng ilang iglesia kay ang ngalan ni Kristo unya ang founder dili si Kristo. Di ba? Kay kanang fake, unsa may usas ilhanan sa fake, kinupya, dayon ang gahimo, dili authorize. Di ba? Ang gahimo anang fake money, dili authorize. Ang authorize magtukod o magsugod og iglesia si Kristo. So siya may silbing founder o originator. So, ang matuod nga iglesia, si Kristo mo'y gasugod. Unya, kay kanang ila, kay si Felix Manalo man. So, muhaom gyud sa atong paghulagway unsa ang fake kay ang gasugod dili man si Kristo. Sama sa fake money, ang gahimo sa fake money kadto mang walay authority. Sa ato pa dili central bank kay ang genuine nga kwarta sa atong nasod sa Pilipinas ang naghimo central bank man. Kay ang central bank man munay authority. So sa iglesia pod nga gisugdan ni Kristo, si Kristo man ang gasugod, so siya mo'y founder. No? So, moto'y genuine. So, kung doon ay magtukod og iglesia, dayong nganlan sa ngalan ni Kristo, unya dili si Kristo mo igasugod o founder, so fake yun ang tawag na. Kay si Felix Manalo, wala siya authority mo found o musugod og iglesia. Kay si Kristo raman ang founder o originator sa iglesia. So, atong ipadayon ng iyang video o gangato pong tubag. Diba? Lisod po og ang jag original o ang ngalan sa piki Carlos King. Bani. Adili. Di ba? Nakuha ninyo ang punto mga higala na mo o katong nangutana. Di mahitabo. Pero ang original mo itong ipasakupan sa mga apostol. Mo ito'y original, genuine nga iglesia o relihiyon. Unsa man ang giwali sa mga apostoles. Malimot niya ako munang nibatin dayon ko. So aminado day siya nga ang original kadtong gipasakupan sa mga apostol. So di modo kay kanang ilang iglesia dili man na mao ang gipasakupan sa mga apostol kay mao man na ang gisugdan ni Felix Manalo. So base sa iyang giistorya, so sa iyang gilitok sama ra nga iyang giangkon nga fake sila. Kay ang original kuno kadtong gipasakupan sa mga apostol. Unya kanang ilalahi man na. Hinaon na sila yung mga palusot-lusot ana. Gamit din sila mga bersikulo nga na ako na nawala ko no ang unang iglesia then babangono na pod lahi po na nga topic sa apostasy na po na ato po na gihapong pangtubago ng ilang pamahayagan na in fact doon na ako'y mga videos ana gipangtubag na ko ng ilang tibuok kapag talikod argument wala gani na gitudlo sa mga apostol kana ilang doktrina nga total apostasy pero ang nakauna gyud ana si katong Mormons, si Joseph Smith may unang nagtudloan ng total apostasy o ganap buong pagtalikod. Kay sa Biblia, kung basahon na to diri sa Biblia, ang gitudlo mahitungod sa apostasy sa iglesia, dili man whole, dili man tibuok, part raman, ang katuramang manindog itong musupak sa tinudloan sa naay authority. Mga sulpot ba? Gikan rapod sa sulod. Then doon na manggali gikan sa gawas pero mao lagi gawas gikan sa sulod ug sa gawas na kung ayuho na tug tan-aw ang history. Pero nung ka nga ang tibok iglesia nga gisugdan ni Kristo tibuok matalikod dili na tibuok matalikod kay sa ato pa sayop detong sa Lucas 1:33 nga gihulagway nga magpadayon. So sayop din nang naas Biblia nga magpadayon ug bisan ang gangaan sa impierno dili makabuntog sa to pa magbarog kanunay. Sa Mateo City 24:25
Mao gyapon klaro kayo nga ang iglesia kanunay magbarog. So meaning dili siya tibuok matalikod. Ang matalikod daghan kay daghang mamiya pero dili ang tibuok. So kay magpadayon man wa may laing grupo nga nagpadayon gikan panahon sa mga apostol, panahon ni Kristo kini ra mga iglesia Katolika, Apostolika Romana. So mao ni ang matuod nga iglesia. Atong i padayon ning iyang video. Iglesia. Mabasa ninyo na sa Biblia, ha? Naa sa Biblia mabasa. Mga apostol mismo yun ang nagsulat og ilang giwali. Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Buhat 20:28 lang sa version Iglesia ni Cristo. Galacia 1:22 New Filipino version Tagalog, Iglesia ni Cristo sa Okay, gibalik-balik na pud tong mga translation nga Iglesia ni Cristo. Sa akong kabahin dili ko musupa ka nag-i-translate na siya og Iglesia ni Cristo kay dili man po na sayop. Kay ang founder si Cristo God, so pwede tawag og Iglesia ni Cristo. Pero ang sayop nila kay ilang giangko na. Dili na sila dapat moangko na kay kanang Iglesia ni Cristo nga ilang gipangkutlo di sa Biblia ag nagsugod na panahon ni Cristo og mga apostol. Kanang ilang Iglesia ni Cristo wala man na nagsugod panahon ni Cristo og mga apostol. Nagsugod man ng Felix Manalo 1914. So dili na mao ang matud nga Iglesia ni Cristo. Ngalan ra Iglesia ni Cristo ana pero ang grupo dili. Kay siya man gani katong sa una niyang pahayag aning video harapo di ba niingon siya nga ang matud nga Iglesia ni Cristo katong gipasakupan sa mga apostol. So kanang ilang grupo dili man na mao ang gipasakupan sa mga apostol. Dugay raman ng hagbay raman nga matay ang mga apostol ana kanang 1914. So dili na matuod nga Iglesia ni Cristo ila. Pangangkon ra, claim without evidence. So sa mutuo lang nya kay na may tagna sa Biblia nga daghang madala kay daghang malimbungan. So mao na karon na nidaghan po ng ilang grupo. Atong ipadayon ng iyang video. o diya. Lisod po og moingon mo nga fake tong Iglesia ni Cristo nga giwali sa mga apostol. Ha? Apostol na ang gawali, apostol na murag kung iyang gipasabot nga ako mo'y nagpasabot nga imiingon kog fake tong gisugdan sa mga apostol, wala ko magingon ana. Okay. Ang iya lang anong nisulti siya ana tungod kay iyang gigamit ang termino nga Iglesia ni Cristo nga ila man kung gi-claim nga sila na kay agi sa ngalan nga parehas. Sa ako nang giingon fake. Nganong fake kay ang matuod nga Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Dios nagsugod man panahon ni Cristo kay siya may founder, panahon sa mga apostol nagsugod na. So dapat ang iyang i-establish ang Iglesia ni Cristo nga gasugod 1914 dili nang sa Biblia kay dili man na sila. Gani sa ilang pasugo do na tay ebidensya na ila man nang giangkon nga Iglesia Katolika na. Niingon sila nga ang Iglesia Katolika sa pasimula siya ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Dili na nila nigar nga giangkon na nila sa pasugo. Ang ila lang nga ilang gibiyaan ang Catholic Church kay nagtudlo na mo kunog di mao. Mawala na mo kuno ang pagka-Iglesia ni Cristo og nganlan og Iglesia Katolika Apostolika Romana dili oy. Sayop na nga reasoning nganlan dahil laing ngalan mawala na ang iyang pagkasiya. Ako kanunay ra gyud akong gibalik-balik akong kaugalingon si Silbert ko. Gihinganlan po kog Bobby. Nawala ba akong pagka-Silbert sa diyang gihinganlan po kog Bobby? Dayon gihinganlan po ko og Veritas. Nawala ba akong pagka-Silbert ug pagka-Bobby sa diyang gihinganlan po kog Veritas? Wala oy. Nadugangan lang ang description. Wa man po'y teaching sa Biblia nga bawal dugangan ang description. Wala. Ang bawal dugangan lang matud pa ni San Juan kadtong yang gisulat sa pinadayag. Pero wala gaingon si San Juan ug ubang mga apostol nga dili dugangan ang description. Wala. Kung moingon sila dili dugangan ang description sa tupa nagtudlo sila wala gitudlo sa Biblia. Kay wala man gyud gitudlo sa Biblia nga bawal dugangan ang description. Gani biblikal lang pagbutang og mga description. Jeremias 31:21. Ako lang ning giapil kay basig mo kutlo sila atong pinadayag ba Revelation nga nag-ingon si Juan ayaw ninyo dugangan ning akong gisulat diri. Ang context nga gipasabot ni Juan ang iyang gisulat sa Revelation dili dugangan, pero wala siya mag-ingon nga
Ayaw ninyo dugangi ang balaod ninyo sa gobyerno. Ayaw ninyo dugangi inyong disciplinary law. Ayaw ninyo dugangi ang inyong mga bagong pista. Wala mag-ingon si San Juan ana o ubang mga apostol. Wala gali sila maingon. Ayaw ninyo dugangi inyong mga pag-ampo. Ayaw ninyo dugangi inyong mga debosyon. Lahi na. In context, kung unsa tong gibawal nga dugangan, maura po to'y dili na to dugangan. Pero mga description sa iglesia, wala gyud na gibawal dugag-dugangan. Gani, nanatay example sa Biblia. Nga, lain-lain ang pagtawag sa mga apostol sa iglesia. Na ay mabasa, iglesia sa Diyos. Na ay mabasa, piniling katawhan. Si Pedro mismo, iyang gitawag og piniling katawhan o piniling nasod. Mo manggani nga napoy grupo karon nga kanang gitukod ni Tatay Paulino Agapay. Gikopya ng gipahayag ni Pedro sa unang Pedro 2:9. So, kanang gibuhat nila, mo po na gibuhat ni Felix Manalo sa iglesia ni Cristo. Pagkabasa niya iglesia ni Cristo sa Biblia, kay nagtukod man siya iyang grupo, hinganlan po niya. Nya makauwat kay na mas Biblia. Wa joy kalainan sa fake money. Di ba ang fake money makauwat tungod kay gikopya ang description? Pero nganong fake kay walay authority ang naggama sa fake money. In like manner, mao po na kanang iglesia ni Cristo nga gisugdan ni Felix Manalo, fake tungod kay wa man siya katungod nga maghimo ana. Wa po'y kanang authorized nga giordinahan og pare ba nga or obispo nga ang authority gikan sa mga apostol nga ga-ordain ni Felix Manalo, then gasugo niya nga magtukod po siya lokal anang dapita. Wala way gasugo niya, siya ra gyud, claim ra gyud nga sugo kuno. So atong ipadayon ni karon iyang pamahayag. Ang kasulat, ang ilang giwali o gisulat, Iglesia ni Cristo. So, Iglesia ni Cristo ang original. No? Karon, kung saan man nato pag-ila, nga kining original nga Iglesia ni Cristo, gipiki ni. Kinsa man karon ang relihiyon, nga bisag dili sila Iglesia ni Cristo, moangkon po sila Iglesia ni Cristo. Ang Katoliko Romano, mo claim po sila. Moingon sila nga, kami man ang Iglesia ni Cristo diha. Kami ang tinuod nga Iglesia ni Cristo. O di ba? Dili lang kay kami mismo ang ilang pasugo magasin nga gaangko na no, di na nako na sublion dire kay ako na kadaghanan ako na balik-balika sa akong mga video. Giangko na nila nga ang Iglesia Katolika sa pasimula siya ang Iglesia ni Cristo. Ang Katoliko mo'y dapat muangko na kay makita man gyud sa history. Dili sila dapat muangko na kay si Felix Manalo ang founder ana Pilipinas pa gyud atong ipadayon. Ang kuno nila, bisag dili sila Iglesia ni Cristo, moingon sila Iglesia ni Cristo. Ngano man moangkon man sila nga sila gasulod gawas ni sila tigo. Pagka taghan sa pasugo giangko na pagali ko'y audio recording ang ilang ministro dito sa Cebu. Ministro nila sa Cebu nga si Ben Fernandez. Napa ko'y record ana kung gusto siya nga ako nang i-play sa sunod video na ako nang ipadungog. Ilang ministro nag-ingon nga dili kami supak ana nga kanang Iglesia Katolika mao kana ang sinugdanan gitukod ni Kristo nga iglesia, pero naitalikod lamang sa mga pagtulunan. O na giangko na nila sa Iglesia ni Kristo nga si Kristo gid may nagtukod sa Iglesia Katolika sa pasimula. Sa diha ko nung Iglesia ni Kristo pa kuno ngalan, wa pa kuno hinganlig Katolika. So kay mauman ang Iglesia ni Kristo, mauman ning gitawag og Katolika, so usara. Di ba sa logic? Si Simon sa dihang gitawag siya Pedro, usara ka tao, dili duha. Si Saul gitawag og Pablo, usara ka tao, dili duha. So kay ang Iglesia ni Kristo gitawag magkatolika, di usara di ay. So kini sila tigo umanda magsulod gawas na ay basahon nila nga ni angkon nga tukod ni Kristo ng Iglesia Katolika, sa dihang Iglesia ni Kristo pa kuno ang description. Pero moingon na pag adili na mao. Magasulod gawas ba? Gasulod gawas atong ipadayon ning iyang pamahayag. Iglesia ni Cristo. Simple ang logic. Tungod kay ang original Iglesia ni Cristo.
Nganong giangkon man nila nga sila kuno ang Iglesia ni Cristo bisan Katoliko Romano sila. Tungod kay ang original Okay, natubag na, gabalik-balik na ta. Iglesia ni Cristo gining Iglesia Katolika. Kay mo man ang gitawag og Iglesia Katolika, mao man tong Iglesia ni Cristo. Usara man na. Ang pag-ingon diay ni San Pablo sa unang Korinto 14:33 nga Iglesia sa mga balaan sama sa iyang kung atong ibase sa iyang line of reasoning kay na may mabasa nga ilang gigamit gani nga Iglesia ni Cristo pod ang gipahayag ni Pablo. So kay sa unang Korinto 14:33 gitawag man po niya og Iglesia sa mga balaan. So dili da ito usara. Usara. Bisan pag gitawag ni Pablo og Iglesia sa mga balaan, ang iyang gitawag og Iglesia sa mga balaan, ang Iglesia raman pod nga gisugdan ni Kristo. So usara ka Iglesia, dili na siya malain-lain nga Iglesia. Tungod lang kay gila-ilahi og tawag. Paras lagi nako, tulo man akong description. Silbert, Bobby og Veritas, dili man ko tulo ka tao, usara man ko. Okay. So sila lang kay ilang giangko ng Iglesia ni Kristo nga dili si Kristo may founder na, di kaklarong fake ana. Ambot nga nung daghan pang mga sakop nga di gid mo biya ana. Nga kaklarong fake ana. Iglesia ni Cristo. Munang ang puno nila nga moingon sila nga kami mo'y Iglesia ni Cristo. Bisan ang ilang ngalan Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay kun ang Iglesia Katolika Apostolika Romana untang original, ang piki unta ana nauntay mangangkon nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nauni naon sa man hinuon nga Ato na tong natubag. Magsulod gawa siya. Murabang ang iyang analogy iyarang gamito ng description nga Roman Catholic Church nga kung ang mangupya ana nga fake kana ra pong galana. Fallacy, ano may kog fallacy? Kay usa ra man ang iyang gitumong sa matuod nga iglesia kung himuon niya ng analogy Roman Catholic Church. Dili kay ang gipakita sa history nag-agi man na siya daghang katawagan. Dayon ang conciliar official description na hitabo na niadto lang First Vatican Council kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kay sa Biblia lagi dili pa man to conciliar. Hisgot-hisgot lang tos mga sakop nya lain-lain pagyud. Pero dili pa official nga conciliar kay dili man gi-deklara pinaagig council. Kay kung basahon ng Council of Jerusalem wala pa gahisgot og conciliar description ng mga apostol. Ang nihimo og conciliar description mga later councils na. Sama pud anang pagdeklara pila ka basahon ang official sa Old ug New Testament, wala man na mahitabo sa Council of Jerusalem. Ang nakahimuan na ang mga obispo na nga sumusunod sa authority sa mga apostol sa Council of Rome 382. Nga gani masabot na klaro kayo sa kung saon nimong balanse. Kung maghisgot og authority, ang original nga authority gyud mga obispo mo'y gahawid. Ang prueba na, ang pagdeklara, pila kabasahon ang New Testament. Bisag di sa ta maghisgot og Old Testament, kay mo piyait mo na sila na, kay di man nila dawaton ng 46 books sa Old Testament, kaya ang ila 39 raman. Kay ang gusto nila, kinahanglan mo sum up ragyog 66, 39 plus 27 books sa New Testament, para mo 66 ragyog ganahan, yung sila 66. No? Ano kang ganahan yung sila 66? Kaysa Katoliko 73 man. I-add tong 7 books nga apil sa gituhuan sa Katoliko plus 39, so mahimong 46 ang official sa Katoliko sa Old Testament. Then plus 27 books sa New Testament mo nang mutakdo gitsag 73. So nindot kayo nga numero ang 73, kay ang 7 sign of completeness, then ang 3 sign of one God in 3 persons. Whereas kanang ilang gibasihan nga Biblia nga gikan ra po na sa Katoliko pero kulang lang 7 ka libro, ganahan gid sila nga ang ihap gyud 66 ra gyud. Ano ka no? Kamo nay magunahuna nganong ganahan sila ng 66. Nga kulang man na. Pero bisan lang di na sa nato na i-appeal ng Old Testament, kana lang New Testament. Kinsa may gabuot ana nga kana rang 27 nga sa history daghan man kay sinulat ng mga Kristiyanos napay didake. Pagkadaghan kay sulat sa mga Kristiyanos, then ang mga obispo na gabuot pila i-appeal sa New Testament. So kung walay authority ang mga obispo, so
dapat dili mo tuo ang mga protestante o apil na sila mga iglesia ni Kristo. Di sila mo tuo nga ang opisyal sa New Testament nga libro 27 lang. Kaya kinsa may gabuot ana mga obispo. So kung nituo sila sa desisyon sa mga obispo, sa to pa ang original gyud ay ang authority naa sa mga obispo. Kadtong authority nga gihuptan sa mga apostol. Yan naman. Kay mo may gideklara sa New Testament canon. Di ba? So, kanang ilang authority, maklaro nga walay authority na sila. Unya, magtiwalag ra ba po sila? Nga wa man sila authority. Kaya ang authority na aman sa mga obispo. Di ba? Maigo ra po sila ng gamit-gamiton nila sa Roma 10:15 nga kanang gamiton nila sa pag-authorize sa ilang sugo. Nga unsao mong kuno nimo pag wali kung dili ka gipadala sa to pag-authorize. Ya, sige na ba nilang balik-baliko ng pagka-authorize o pagkasugo ni Felix nga wa may gasugo niya. Di ba? Pero kung muanhi ka sa history sa mga obispong Katoliko, klaro kayo nga sugo gyud ang mga obispo. Yan naman. Kay si Kristo ga gisugo sa amahan, then gisugo po niya ang mga apostol. Personal na, dili na kay claim lang, di ba? Ang mga apostol katong ilang mga gisugo giordinahan yun nila, gipandungan sa ulo. Then katupong ang ilang mga giordinahan ga personal pod nga ga-appoint og mga successor. Wala nay bugto ng holy ordination sa gikan sa mga apostol sa atong mga obispong Katoliko. So connected. So maklaro nga mao bitaw nga sa Council of Rome sa pagdeklara pila ka basahon ang New Testament, mga obispong Katoliko gyud may gadeklara. So ang authority naa sa mga obispo. Wala ni Felix Manalo. Pero mag-meeting sila. Magtiwalag-tiwalag pud kuno sila, mangulikta pud kuno sila ig mga abuloy. Nga kung wala kay authority, wa man gyud kay authority mangulikta. Di nigara lang, mabitong nangadato na sila kay di man sila gukton sa gobyerno. Kay kung ang gobyerno kahibalo pa lang unta mo kilatis unsay fake religions, fake churches, di pangdakpon man na sila. Galing lang, salamat sila ka ang gobyerno di man gilabot ana. Di ba? Oh. Siyempre, ang simbahan kay concern man gyud og pang spiritual mo nang ang mga Katoliko na kahibalo kuan pod accountable pod mi nga nakahibalo nga di may musulti. Ya kami mga CFD kahibalo man may nang musulti gyud mi. Una nga kadtong masayod mamalik lagi sa Katoliko, nagkadaghan man pong mga iglesia ni Kristo nga namalik na sa Katoliko, ang uban mga handog pagani. Okay, so atong ipadayon ning iyang video. Sila Iglesia Katolika Apostolika Romana, moingon man sila ay ang iglesia ni Kristo mo ipiki. Nabaliktad, di ba? Sayo na kay simple ra nato. Wala kami mga CFD, wala mi moingon nga ang iglesia ni Kristo sa Biblia piki. Wa mi moingon ana. Ang gipasabot namong iglesia ni Kristo nga piki ang nagsugod sa Pilipinas. Nga ang founder si Felix Manalo. Amo nang klarohon na wala mi mag-ingon nga ang iglesia ni Kristo nga gisugdan ni Kristo og mga apostol piki. Wa mi maingon ana, original na. Gitawag lang nag-Roman Catholic Church niadtong First Vatican Council. Mao nang usara na. Di na duha. Ang fake, ang gisugdan ni Felix Manalo, niya gihingan lag iglesia ni Kristo. Huwag yun ay kalainan sa fake nga kwarta. Kay kanang fake nga kwarta, walay authority ang maghimo ana. Then kopyahon tong tuwa dito sa kwartang original. Di ba? Ang fake, ang ilhanan sa fake, kadtong magbuhat og kwarta nga walay authority. So sa iglesia pod, kadtong magtukod og iglesia, nga dili si Kristo mo founder. So hao man ang ila kay di mas Kristo may founder ana. Ngalan ra may iglesia ni Kristo ana, pero ang hinganlan dili mao. Kay nganong dili mao kay sa history ang makita gud nga iglesia ni Kristo kadto man gitawag og Katoliko. Di klaro gyud nga dili gyud na iglesia ni Kristo ang tinuod ng ila kay nakita man sa history nga ang gitawag og Katolik ang iglesia nga gisugdan man ni Kristo. Usa naman ang iglesia ang gisugdan ni Kristo, unya gitawag og Katolik.
So nga nung matinuod pa man ang sugdan ni Felix Manalo, kapila man na magtukod si Kristo og iglesia. Di ba? So, mao na mga igsoon. Atong ipadayon ni. Tinamban lang nato, atong itinamban pagsabot. Hiki gani, bisag dili siya, iglesia ni Kristo, iyang i-claim nga iglesia ni Kristo. Unsa may prueba, unsa may pag-angkon sa mga pari sa simbahang Katoliko, nga ang iglesia gitukod ni Kristo, giwali sa mga apostol, iglesia ni Kristo. Sa libro nga gisulat ni Francis Bicasili, Religion, Doctrine and Practice, iyag yung gipahayag dito. Nga matod niya, this church, founded and organized by Christ and preached by the apostles, is the church of Christ. It is the only true church which God ordered all men to join. Unsa daw ang iglesyang giorganisa ni Kristo? Unya giwali sa mga apostol, matod sa pari nga si Francis Bicasili, iglesia ni Kristo giwali sa mga apostol. So kung ang iglesia nga gitukod ni Kristo giwali sa mga apostol, iglesia Katolika, dapat makita nato sa Biblia nga ang giwali sa mga apostol, iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero dili. Sayon ra kay nang pag-ingon nga kami. Okay, so na gikutlo na pud gisulat sa pari nga naingon ang pari iglesia ni Kristo. Nga kahibaluman sila nga ang ipasabot sa pari Katoliko ra po dili ng ilang grupo. Balik-balik na lang ni nato. Ang kunon yun nila ba nga sila ng iglesia ni Kristo nga si Felix Manalo may gasugod ana nga kaklarong fake ana yun. Nga nung fake ako na pong balikon kay balik-balik man siya. Kay si Felix Manalo may originator. Ang iglesia ni Kristo sa Biblia, si Kristo may originator. Then natawag lang siya Roman Catholic niadtong First Vatican Council. Pero niadtong First Vatican Council ang pag-asimbol na kay kanang pagtawag og Catholic dugay panahon pa sa katong mga unang bahin sa ikaduhang siglo, si Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan, daan ang gatawag og Catholic. Then kana pong pagtawag og Apostolic sa Council of Nicaea 325 AD, so ikaupat nga siglo naa na ng description nga Apostolic. Ang Roman na nahinganlan gid siya Roman niadtong Council of Trent 1546. Dayon gi-asimbol sa First Vatican Council 1870. So mao na nga maong misnomer o pangutan ng amamaliw ng sa mga debate gani nga mangutanan ng ilang mga debater sa iglesia. Asa mabasa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Anong pangitaon man sa Biblia ng description nga awahin naman na gi-asimbol? Dapat inyo lang tan-awon ngano nga valid na siya. Nganong valid na siya kay ang Jeremias 31:21 wala gabawal nga magbutang og description. Kay ngano? Ano magbutang gyud mga description kay awat-awaton mong gunang naa sa Biblia. Sama ba sa Central Bank kung duna gali maawat nga description, magbutang na pug laig description ang mga naa sa authority para dili gyud maawat ang tibuok. Di ba? Ang rason nga nung gidugangan og description nga Roman tungod kay kung mag-research kag history, daghang mga Protestante mag-awat-awat anang Catholic. Gani na ako'y higala po ron, nga di lang nako hinganlan nga membro sa CCF, nga muklaim po kuno silang Catholic sila. Bisan na ay mga Adventista po, mga Sabadista nga Catholic po kuno sila. Sila kuno ang tinod nga Catholic kay gabantay sa adlong Sabado. Oo na. So, awat-awaton man ng ubang descriptions Katoliko, mao nang mapugos ang naa sa authority nga magbutang og lain. Ang katapusang gibutang sa mga obispo kanang Roman sa Council of Trent 1546 din gi-asimbol gyud ang tibuok sa 1870. Nganong motuo man tag council, naman ta example na Council of Jerusalem. Ang mga meeting sa matuod nga iglesia kinahanglan dawaton nato ang desisyon. Bisan gani ang iglesia ni Kristo. Kung ingna dili na sila mag-council, lain lang term nila na kanang ilang mga sanggunian. Kana ding mag-election kay naaman sila black voting. Di ba mag-meeting na sila? Magpili sila kinsay kandidato ilang butuhan. Then ilang ipatuo sa ilang mga sakop, ipasunod sa ilang mga sakop.
ilang giawat tong Council of Jerusalem nga unsay nahukman sa mga apostol ilang gipasunod sa mga magtotoo. Nasa buhat 16:4. Pero ang nakadimalas lang, asa mas lagi kag authority. Nga ang authority sa mga apostol nga mag-council, mag-meeting, naaman sa mga obispo. Ang pruiba ana, kato naging Council of Rome. Nga, gadeklara ang mga obispo, pila kabasahon ng Old Testament o New Testament. Unya, tanang mga protestante, apil ng Iglesia ni Cristo, hingtuo sila sa gidesisyonan sa mga obispo sa Council of Rome sa New Testament canon nga 27 books lang. Timan ana to nga kanang pagdeklara nga 27 lang ang official list sa New Testament, mga obispo na may buot ana sa Council of Rome kaysa ang mga apostol sa Council of Jerusalem wala pa ka-canonize ana, wa pa kadeklara sa ilang panahon. Kaysa Council of Jerusalem wa pa sila gahisgot og Bible canon nga pila ka libro ang himong official sa New Testament, wala pa. Samot nag-meeting sila kinsa butuhan sa eleksyon, black voting, samot na kay wala black voting ang mga apostol. So atong ipadayon ning iyang video. Hapit na ni Mohaman. Napauntay laing video nga akong tubagonon pero sa sunod na lang kay kinitaas na gani kayo ni. Okay. So sa sunod na lang po murag about tithes to. Now, by the way, maghisgot sa kuaning tithes kay aron magamay-gamay na lang akong tubagonon atong uban yang video. Nakalitok mong yung kog tithes ato. Dayon, naarabay mga CFD nga wala na kay sila magunahon na nga gatudlo ang simbahang katoliko anang ikapuit 10%. So, kaysa ako kung nahibaw-an god, ang pagpangulik ta og tithes, ang simbahan, correct me if I'm wrong kay basig na sayop ko, pero ako ra po ning kurian kung nasayop ko, akong ma-prove. Ang sa ako lang mga nabasa, wa pa ko kabasag ang simbahang katoliko gabawal anang 10%. Wala. Pero wala lang na siya kana bang mandatory sugo. Murag optional lang na siya. Kay ang rason god sa simbahang katoliko nganong gi-optional siya kay parang dili mapugos. Kung mohatag manggali ang mga katoliko og 10%, kanang kinasing-kasing dili kay tungod kay napugos lang kay naana. Unya ang simbahan pod nga tinuod naa manggoy authority sa binding and loosing. Naay authority sa binding and loosing. Sa to pa pwede makahimo og rule ang mga obispo sa ilang pangunahuna nga usa man ni atong i-stricto ba ni o dili. So nahukman sa mga obispo dili mayo i-stricto nato kay basig ang mga katoliko mohatag og 10% nga napugos lang. Dili gyud kinasing-kasing. So mo na nga ni-focus lang misa kana lang offering kanang abuloy. Pero wala mi did-i kung mohatag mig 10%. Pwede ganig dako pa 50 ba or 90% kung kaya nimo na. Anong dili? Di ba? So mao na kay basin bayag iyang kon ba sungag-sungagon ba among pahayag ba? Kay na may mga CFD gyud nga ugon sa lang ilang nahibaw-an basig na apod sila gibasihan nga wa na magtudlo ang katoliko ana, so entitled po sila. Pero sa akong kabahin siguro kung nasayop mangganing ko, ako ra po ning koreksyonan kung mahibalon na kung nasayop ko. Basta sa ako lang paminsar so far, ang katoliko wala magdili kung ganahan mo ikapo. Kay namon ko hinahibawan sa una, magtiayon to, maestro og maestra sa Vincent. Nakahibalumi nga, nag-tight sila. Nihatag yun sila og tight sa simbahan. Wala mo po magdili ang simbahan. Wala mo po niingon nga, dili mi ana kay wala na may gaimpusara na. So sa akong nasabtan sa katoliko, pwede. Ganong diligot. Pero wala lang mo impusar ang katoliko ang nagmandatory. Sa rason nga para dili maobligar ang tao. Nga but ipasabot kung mohatag, hatag, dili ingon nga napugos. So parang masigurado nga dili aron dili mapugos, so i-optional. So kung dili nimo kaya na kontra sa imong buot, so offering.
Pwede naman po sa offering. Madako pagali noon kung dako kag daghang kag kwarta, di ba? Di lang kay 10%. Di ba? So mao na. Dayon katong issue niya about aning ikapo. Sige lang sa sunod nga pagtubag nako ani mga video, sa sunod na lang po nako pang tubag ni. Pero ako sa ning ipadayon ning video kay hapit na ni Mahuman. Mo itinuod. Kunya mo ingon dayon mi. Kami kay ang among history maka-trace back to the time of the apostle, back to the time of the apostle. Dugtong ang among history. Inyo anang sukdanan. Wala nag-ingon ang mga apostoles nga kung naamo sa panahon sa mga apostol kamo na ang tinuod. Unsay preba? Ingon si Apostol Pablo, Galacia 1:8 ngadto 9, bisan pa kung kami. Unsa man ang termino habisan pa kung kami? Habisan si Apostol Pablo o ang mga Kristiyano kaniadto mga apostol. Magwali kaninyo lahi sa among giwali ipatunglo siya. Dili di ay basihan nga sila dugtong sa panahon sa mga apostol sila na ang tinuod. Ngano man si Apostol Pablo gani miingon nga bisan pa kung kami. Unsa man di ay timailhan ang giwali. Paglahi gani ang giwali. Unsa daw? Sabi sa Tagalog ay matakwil. Okay, nigamit siya Galacia 1:8-9. Kapila na nako nahisguti sa mga latest na akong mga videos. Matamaan siya sa bersikulo nga iyang gigamit, no? Kay si San Pablo gaingon sa Galacia 1:8-9 nga kadtong magtudlo og lahi sa ilang gitudlo, ipatunglo. Gusto pa dili patuhuan ang mga tawhana. Matamaan mo sila na. Kay si San Pablo wa man gatudlo, ang mga apostol wala gatudlo nga ang katumanan anang sa Anghelias pinariyag si Felix Manalo. Wala magtudlo ang mga apostol nga hinganlag executive minister ng ilang ang leader sa simbahan. Wala magtudlo ang mga apostol nga moabot ang panahon nga mag-publish og pasugo o magasin. Wala magtagna ang mga apostol nga tibuok matalikod ang iglesia dayon inigbango 1914 magsaulog din mog anniversary every July 27. Wa mag-ingon ng mga apostolan na. Wala mag-ingon ang mga apostol nga walay purgatory. Nya, sila gatudlog walay purgatory. Wa mag-ingon ang mga apostol nga bawal maghimo og mga larawan sa mga santos o balaan. Bawal ang pagtahod sa mga santos o pagbinirate sa mga santos. Wala mag-ingon ng mga apostol na. Wala mag-ingon ang mga apostol nga bawal ang pagrosaryo. Pero sila gabawal. Gani, masabot sa Biblia nga ang idili og itugot sa matuod nga iglesia aprubahan sa langit. Mateo 18:18. Di ba? Unya, kung ang Catholic Church nasumpay ni sa mga apostol, sa ato pa, pillar and foundation of truth ni. So, ang iyang gitudlo, manaaman sa Biblia o wala, truth na. Kaya wa man pud magtudlo ang mga apostol nga kinahanglan basahon tanan sa Bible. Si Pablo gaingon sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang tuhuan ko no, ang gibinaba na lang og wali o sulat. Wa siya mag-ingon nga ang nasulat lang. Di ba? So kung naa sa iyang unahuna nga gatudlo og lahi ang Katoliko sa gitudlo sa mga apostol, timan walay bersikulo nga mo-support ana nga ang Katoliko gatudlo og lahi sa gitudlo sa mga apostol. Wala. Kay ang gipasabot sa mga apostol sa giingon ni Pablo nga kadtong nagtudlo og lahi. Makita man na sa ilang panahon kinsa tong nagtudlo og lahi, kadtong nisupak sa ilang authority man na. Pero wala mag-ingon si Pablo nga tanan nilang teaching sa Christianity nasulatanan, wala. Kay sa Juan 21:25 giklaro diha nga wala tanan masulat. Then si Pablo nagtudlo sulat o gibinaba na lang. So dili kay kanarang nasulat sa Bible. Dili na kay kinahanglan basahon tanan sa Bible. Wala. Ang gipasabot ni Pablo nga nagtudlo og lahi diha kadto nang nisupak sa ilang authority sa pagpanudlo. Mahibaw-an man na kinsa kay ng mga tawhanan ni supak diya sa authority sa mga apostol. Nga mo na gipasabot niyang nagtudlo og lahi. Dili na pagasabton nga
nasulat tanan sa mga apostol ilang gitudlo. Mao na kung wala dito maingon na kag nalahi na wala. Dili. So balikon ko kanang giingon diha nga lahi nagtudlo og lahi kadto nang nisupak sa teaching office sa mga apostol. So buti pasabot kung kinsa ang naa sa authority kinahanglan motuo ta sa ilang mga official teaching. Kung naata panahon sa mga apostol motuo ta nila. Dayon sa atong panahon karon kinsa man ang nakasunod sa authority sa mga apostol, mga obispo. Sa ato pa, ang mga obispo pwede mo gamit anang gipamulong ni Pablo nga kinsa tong magtudlo og mga pagtulunan nga lahi sa among gitudlo, wala na among gitudlo, supak sa among gitudlo, ipatunglo na. Pwede na gamiton sa mga obispo. Mao na. So, kinsa man ang nisupak ron sa authority sa mga obispo, di sila. Pwede po nato dayon gamiton itong giingon ni Pablo. Pwede ang mga obispo maingon nga ipatunglo na sila pero wala pa pugkog. Hyperbole man na sa akong pagsabutan na. Hyperbole. Term na ni San Pablo sa pag-exaggerate nga kailangan musunod yun sa authority sa mga apostol o kinsa nang naa sa authority. Di ita mo supak sa authority sa mga apostol nga karon naa sa mga obispo. So balikon ko, matamaan siya aning bersikulo hayang gigamit. Kung pasanginlan niya nga ang mga obispo gatudlo og lahi. Nga kung buto nahon-nahon sila may gatudlo og lahi kanang ilang pagtulon-an day nga dili Dios si Kristo wala man sa Biblia. Wala na sa Biblia. Kanang maghimo og simbahan nga butangan jog description nga Iglesia ni Kristo, tanang mga simbahan butangan jog Iglesia ni Kristo diya sa tubangan. Wala man na sa Biblia. Kay panahon pod sa mga apostoles, wala pa sila kahimo og kaugalingon nilang simbahan. Kay katong simbahan nga ilang sudlan-sudlan ag sa karaan patong relihiyon nga Judaism nga ang day of worship Sabado. Kung sila ra mga Kristiyano magtigom-tigom sa balay ra gani. Kay wala pa may kanang simbahan nga ilang kaugalingon. Wala record sa Biblia nga ang mga apostol nakahimo ng simbahan silang kaugalingon. Wala. Kaya mag-meeting sila naras balay. Then kung maadto sila ag temple pa to sa daang religion. Di ba? So mao na matamaan ra po sila kung gamit-gamit sila anang Galacia 1:8 nga out of context. Kay kung mukutlo sila anang Galacia 1:8 ila man dayang sabton nga atanan gyud dayang gitudlo sa mga apostol na as Biblia. Wala oy. Sinaa nga si Pablo na gani gaingon sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang ila kunong mga gitudlo o tradisyon sulat o wala kay gibinaba na lang. Sa Juan 21:25 po dili tanan na sulat sa gibuhat ni Kristo o niya ang gibuhat ni Kristo magmilagro raman og magtudlo. Yawa ko no masulatanan. Di ba? So kanang Galacia 1:8 authority argument na niya. Nga buti pasabot kay naaman sila authority sa pagpanudlo ang musupak o magtudlo og lahi silang gitudlo, supak silang gitudlo mao nay naa sa sayop. Wala magpasabot si Pablo nga tanang saktong pagtulunan nalitok nila tanan litra por litra. Wala. Kay kung nalitok yun nila tanan, nawalin nila tanan, nasulat nila tanan ng ilang mga teaching, di walay relihiyon na kasunod. Kay bisan sila mga Iglesia ni Kristo daghan silang gitudlo ron nga wala gitudlo sa mga apostol. Kanang moingon sila walay purgatorio, dili pwede hinganlan og pope ang kanang tinugyanan sa Yahweh. Dili pwede hinganlan og pope ng pagkabikar ni Pedro. Wa magingon. Tingali ilang balihon pod nga asa man pod mabasa nga gitawag. Wala pod. Tabla kung magpangutan anay tag asa man pod mabasa nga gitawag ba siya pope dili. Pero because of authority valid. Kay klaro man ang authority sa matuod nga iglesia, ang inyong idili og itugot usab sa langit. So mao na nga nasulat man sa Biblia o wala kanang gitudlo sa simbahang Katoliko because of authority valid. Kay dili man Bible alone ang gitudlo sa mga apostol.
Gani si Kristo wa man magsugo nga ipanulat tutanan iyang gipangwali. Usa ra may gisugo gali dihang mabasa sa Bibliang magsulat si Juan raman si Juan kanang Book of Revelation. Kanang si Pablo diha na suguag magsuwat. Iya ra nang magbuot. Wala kay sila sugua sa Ginoo diha kung basahon ng Biblia nga i-compile ng Old Testament ug New then itapok ang gabuot-buot anang pagtapok nga giusa ng Old ug New Testament, mga obispo naman, mga later authorities naman, mga bishop. Kay ang mga apostol wa man kahuna-hunaan na silang panahon. Di ba? Way mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostol nga kanang imong sinulat Mateo kang kuan ato ng tapukon then kinirang 27 then usahon na to ni then ang old pod ato ding i-bookbind. Wala man na wala man na buhatas ang mga apostol. Di ba? Nya sabton day nasayop day ang mga obispo ana kanang ilang gi-bookbind. O kana usa na sa gibuot-buot sa mga obispo nga wala gibuot-buot sa mga apostol silang panahon kay wa pa nila mahimo. Sabton ba na nga nagtudlo og lahi ang obispo kay naa sila gibuot-buot? Dili. Kay ang gipasabot ni Pablo atong ayaw mo pagtuo ni atong magtudlo og lahi sa among gitudlo. Ang gipasabtan niya ana kadto man ang mga tao nga nagmugna og panagbahin-bahin kay dili mo pailawom sa authority sa mga apostol. Mao na. Dili na sabton nga tanang kamatuoran na sulat sa Biblia. Wala magingon si Pablo ana. So ipadayon nato ning iyang video kay hapit na ni Mohamed. Dapat itakwil yun. Ang giwali sa mga paring Katoliko, ang giinbento ni Ignacio, Iglesia Katolika o Catholic. Giinbento. Giimbento kuno ni Ignacio ang Iglesia Catholic. Pastilan, bali ning argumento ha. Ug moingon gyud kag giimbento ni Ignacio ang Iglesia Catholic. Ito padili dahil si Kristo mo gatukod sa Iglesia Katolika o sa simbahan kay si Ignacio. Dili siguro ang iyang gipasabot tungod kay si Ignacio nagtawag og Katoliko sa iglesia ang gisugdan ni Kristo. Dili na siya wrong na siya nga interpretation tungod kay ang ngalan dili nakapatunga sa butang gihinganlan. Ang bata bitaw dili man ang ngalan sa bata may nakapatunga sa bata. Gipanganak na ang bata ay hinganli. Ang iglesia pod nga gisugdan ni Kristo naa na. Awahi lang hinganlig Catholic. Dili kay ang ngalan nga Catholic mo'y nakapatungha sa iglesia. Dili. Naa ng iglesia, sugdan na ni Kristo, awahi lang hinganlig Catholic. Awahi na siya mga gamig description nga Roman Catholic. One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Paras lagi na ako. Ang una yung description ako, Bob Silbert. Dayon, bag-edad na kog mga 5 years old, gitawag na po kog Bobby. Pagkadako na nako, mga college na ko, edad na kog mga 20 na, gitawag po kog Veritas. Dili kay, tungod kay gitawag kog Veritas, sa dihang nag-edad kog 21, nga moingon din kag, giimbento day ang pagkatao ni Silbert. Ang iyang pagka-Veritas kay awahin na siya hinganlig Veritas dili. Mao na iyang argumento. Kay gihinganlan man ni Ignacio ni adtong mga unang siglo og Catholic sa to pa. Si Ignacio di gatukod anang Catholic dili. Daan na gisugdan ni Kristo ang iglesia. Gani si Ignacio disipulo ra na siya ni San Juan base sa history. Sa to pa sakop na si Obispo Ignacio sa iglesia ni Kristong tinuod. Gitawag lang niya Catholic. Nya tawgo na dayon nato nga pasanginlan na dayon nato si Ignacio nga sa amoy nagtukod sa iglesia nga igo ra man siya nagpasakop, igo ra pud siyang gatawag og Catholic. Pastilan ning argumento ni Latigo. Tungod kay gihinganlan ni Ignacio og Catholic, iyan na ding pasanginlan nga si Ignacio may gatukod. Pastilan. Padayon na to ning iyang video. Wali ba day ang mga apostolo Roman Catholic Church? Wala. Busa bisan pag tuana nag-ingon na po siya nagwali ba day ang mga apostol og Roman Catholic Church nganong iwali man po na sa mga apostol ng Roman Catholic Church ngani atong higayon na wala pa man siya hinganlig Roman Catholic Church
So, ang argumento ni Latigo, murag ingon ani ba? Ako, 1970 na tao ko. Dayon, gihinganlan na dahin ko pag sa ospital pa lang, kay butangan man nagun sa ingalan, gihinganlan ako Silbert. Oh. Dayon, wa pa ko hinganlig Bobby, kaysa akong nahibawan, gitawag ko Bobby nga nickname, 5 years old naman ko. Oh. So karon pananglit, mubalik tas 1970, bisag 1971 lang, wa pa ko hinganlig Bobby. So, pwede ba na akong ingnon ba nga, dili ko si Bobby tungod kay, wala pa ko hinganlig Bobby, panahon sa niadtong 1971. Si Bobby ko, awahi lang ko natawag og Bobby. Oh. Kay ang iyang but pasabot man nga tungod kay wala pa tawag Roman Catholic sa panahon sa mga apostol. Sabto na dayon nga dili tumao ang matud nga iglesia dili. Klaro na iyang argumento ba nga wa man magtudlo ang mga apostol nga ang iglesia Roman Catholic Church. Nganong itudlo man na sa mga apostol ni atong panahon na nga wala pa man tong First Vatican Council na hitabo. Di ba? Pangitaon din nimo ng description nga wala pa na nahimo. Parehas ra na sa pangutana nga asa man ron nagtudlo ang mga apostol nga mogamit aron og kanang internet o kanang isa pa na TV o Facebook. Imo din ng ipangutana nga pa may Facebook padahon sa mga apostol. Oh, kanang iyang pangutana kung ato gyung balibal ato gyung huna-hunaon og ayo ba. Nangita siya og butang nga wala pa panahon sa mga apostol. Kaya niingon man siya, asa man. Wa man nagtudlo ang mga apostol nga Roman Catholic Church. Nganong magtudlo man mga apostol ana nga wala pa man na hisguti ng deskripsyon na sa matud nga iglesia sa ilang panahon. Di ba? Away na gud. Plus na ko do karon kanana sa iyang video nga ga-face mask siya. Pwede ba na akong pangutan-on po siya anak nga dili mo matuod nga iglesia kay wa may mabasa nga nag-face mask ang mga apostol. Nga ikaw nag-face mask man. Di, tingali mo, ingon po ka nga nung papismason man sila nga wa pa man ang face mask sa ilang panahon. Bitaw, sakto bitaw na. Maura po na kanang imong giingon nga wa man nag-ingon ang mga apostol Roman Catholic Church. Wala bitaw. Kay kanang pagtawag og Roman Catholic Church, awahin naman na. Niadto naman ang dunan na council nga nahitabo. First Vatican Council nga gitawag siya Roman Catholic Church. Pero ang gitawag og Roman Catholic Church, ang iglesia ra pod nga gisugdan ni Kristo. Di usara. Kay ang iglesia bisan pagtawag-tawagon siya laing ngalan, na may example diya sa Biblia nga ang iglesia gitawag sa lain-laing ngalan o description. Iglesia sa mga balaan, Christians, piniling katawhan, pwede gani pagtawagon og mga nataw pag-usab born again, assembly ni Yahweh. Pero naari magtukod-tukod galing gamiton po ng ngalan. Ingon na. So atong ipadayon Sa pagugat sa mga depensor Katoliko sa pag-ingon nila nga sila ang original, claim lang na manatiling pag-aangkin lang yan, pangangkon ra na dili mapamatud-an sa Biblia. Munang mupunta na lang sila sa history. Dili ko na mapamatud-an sa Biblia ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung dili man gani mapamatud-an ng Katoliko, nasamot na sila kaya wala man na sila panahon sa mga apostol. Mangita lang sila litra por litra nga kanang gitawag og misnomer ba nga mga pagpangita o question. Kaya mangita sila pulong nga wala pa mahisguti sa maong panahon. Pero sa baning atong Biblia, panahon ba sa mga apostol na sila Biblia nga parehas aniron nga naay old ug new? Nga katong panahon sa mga apostol ang ilang gamit-gamiton, scroll pa man to niya, Old Testament pa yun. Kay wala pa sila nakakompile og New Testament. Panahon nga ni sa Council of Jerusalem, wala pa man ng Revelation. Katong nag-council sila sa Jerusalem, unsam tong tuiga,
Wala pa masulat ni San Juan ang Book of Revelation. Di ba? Pwede ba nang ipangutana po nga, dili na tuuan ng Revelation kay sa council nila, wala pa man ang Book of Revelation? Ayaw pagingunana kay ang Iglesia nagdevelop. Kay naa sa Daniel 12:4, ang kaalaman daw lalago. Gusto pa dili stagnant. Mabitaw nga ang Katoliko, doon na siya kanang teaching nga development of doctrine. Kay ang doktrina mo, develop na. Dili na siya mo against atong giingon ni Pablo nga ayaw mo tuo og mga pagtulunan nga sukwahi o lahi sa mga gitudlo nga imo ding sabton nga ay naagyo day tanan sa Biblia, wala magtudlo og Bible alone ng mga apostol. Kana lang mga bersikulo nga masayop tagsabot sama sa mga protestante mo na makaingon silang Bible alone. Actually kanang mga bersikulos Biblia nga mag-ingon si Pablo nga ay magtuo og mga pagtulunan sa kaphin sa nasulat na dili na sabton nga naagyud tanan sa Biblia ang atong itudlo. Kaya may wa masulat. Ang kapin dihang gipasabot kana bang mo go beyond what is written. Unsa may written nga ang mga apostol nay authority sa pagpanudlo. So kung musupa ka sa gipanudlo sa mga apostol, ni go beyond what is written na ka. Nagpakapin kas nasulat nga naman. Kay imo man gisupak ang nasulat nga ang mga apostoles, mga pinadala na sila. Naa sila authority mo preach sa to pakinahanglan mo tuo ta nila. Kay kung di ta mo tuo nila, nagpakapin na ta. Nagtudlo taglahi. Kaya nung nagtudlo taglahi, kay dapat mutuo man ta sa authority sa mga apostol, niya man ta mutuo. So nagtudlo taglahi. Dili na sabton nga, tanang kamatuura, nasulat gyud sa Biblia. Nga, tanang mga desisyon kinahanglan basahan yun sila sa Biblia, dili, pagka kinaay mga desisyon nato ron sa atong mga grupo ron nga wala na madesisyon ni panahon sa mga apostol kana daing magdesisyon ang mga ministro kinsay butuhan sa eleksyon. Wala naman na kay ang panahon sa mga apostol lahi mo putong ilang gidesisyonan. Di ba? So, ang atong mga desisyon ron, magkatoliko, magdili katoliko, ang atong mga desisyon ron, wala na masulat sulod sa Biblia. Di day na tuhuan kay wala na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon. Dili. Kung naay authority, tuhuan gyapon. Pero kung wala kay authority, dapat dili ka mabuhatan na. Paras anang mangulikta og abuloy. Wala man may authority, kay dili man na tukod ni Kristo inyong simbahan. So, ang mahitabo ron, nangulikta mong abuloy nga wala may authority, sa marang nakapangawat mo sa Katoliko ana indirectly. Ano man? Kay Katoliko man ang original church, so Katoliko may manguliktag abuloy. Dili ka mo. So, dapat ang mga abuloy mapunta ras Katoliko, kay mo may tinuod nga simbahan. So, kay kamo nangulikta man mo abuloy, so sama rang nakapangawat mo indirectly. Nganong indirectly? Tungod kay wa mo gunahon na ana. Sama rang nakapangawat mo sa Katoliko, kay Katoliko mo dapat mangulikta, kay mo may original nga gitukod ni Kristo nga iglesia. Kung tanaw na to ang history, Biblia og history. Dili kay Biblia ra ha, kay kung miingon kag Biblia ra sa to pa ang history di ay katurang panahon sa mga apostol. Ang history sa iglesia padayon man. So dapat tuhuan na to na kay padayon man. Mo man ang sayop gyud ng Bible alone, limbong na nga teaching sayawa ng Bible alone kay tudluan tan niyag Bible aron parang dili na to dawaton tong history nga awahin na. Nya kay Katoliko munggoy makaangkon anang history. Nga sumpay gyud sa mga apostol, so Katoliko mo'y makaangkon nga matuod nga iglesia. Mao na nga limbungan mo sa yawa nga di mo patuhuon anang history ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima para nga mo close na mo sa Bible nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gapadayon man iyang history, gapadayon gyud iyang mga council. Ay kuging na nga inyong tuhuan nga council Jerusalem lang. Wa magtudlo si Kristo ana. Sa authority nga gihatag ni Kristo sa iglesia, nagpasabot nga tanang council tuhuan na to basta opisyal. Kay Holy Spirit ang ga-guide. Kay kung walay authority ang mga musunod nga mga council, kay katurang Jerusalem Council may atong tuhuan, niya dakong pangutana ron nganong ituo mo sa Council of Rome sa dihang desisyonan sa mga obispo nga 27 ra ka libro ang New Testament. Di ba?
ang tinuod yun nga Kristiyano mutuo sa tanang official council sa iglesia, dili lang kay Jerusalem. Kay wa mag-ingon si Kristo og mga apostol nga ang valid council katulang sa Jerusalem. Kay kung dili mabalid ang ubang mga council, sa to pa ang authority di ay naaras mga apostol, wa day labot sa authority ng mga successor, dili na mao. Kay ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli, buhat 1:20. So mao nang tanaw na to sa history. Kinsay nakasunod sa authority sa mga apostol. Authority ni Pedro as holder of the keys, mao man ang mga popes. So naa sa mga obispo ang authority. Hapit na gini mahuman niyang video. Almanac, encyclopedia, samantalang giangko na sa ilang pari nga ang iglesia gitukod ni Kristo, giwali sa mga apostol, iglesia ni Kristo. Dapat ilaw sang pamatud-an nga kanang iglesia katolika, apostolika romana giwali na sa mga apostol. Pero kay wala man na giwali sa mga apostol. Kay ang Catholic milutaw na ni adtong 107 sa dihang giimbento ni Ignacio ang terminong Katoliko. Siya ang unang migamit, dili mga apostol. Muna kanang ilang gigamit nga mga version karon, nga mga tampered, mga bugos. Ha? Piki na ngano man. Ilang kontrahon ang ilaang libro nga nag-ingon nga ang unang migamit sa terminong Katoliko si Ignacio. Ha? Siya ang unang migamit na giimbento na niya ni adtong 107. Dili na mo giwali sa mga apostol. Munang makita nimo mailan nimo nga fake ng maong relihiyon. Murag iyang kuhaan og kinibang authority si Obispo Ignacio sa teaching faculty niya. Kung buto na hunaon, mas maminaw ko ni Obispo Ignacio kay ani niya, kay wa man ni siya authority, kini si Latigo, kay unang-una ilang founder nga si Felix Manalo, wala to maordinahe. Og obispo nga ang authority gikan sa mga apostol, so wa ni authority. Matamaan sila aning Roma 10:15 nga unsaon pagwali kung wala kag ipadala sa to pa kag i-authorize. Di ba? Mas mutuo ko ni Obispo Ignacio nga ano tungod kay si Obispo Ignacio disipulo siya ni Apostol Juan. Di ba? So ang pag-ingon ni Obispo Ignacio nga Catholic ang Iglesia ni Kristo, dapat mutuo ta kay disipulo siya ni Apostol Juan. Unya dili pod ang ngalan mo'y nakapatungha sa iglesia. Sama sa bata, dili ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Kaya ang iyang ipalutaw kay sa dihang gitawag ni Obispo Ignacio og Katolik, mo pa'y pagkatunghaan ning Katoliko, dili. Naana. Si Kristo gud may gasugod. Awahi lang siya hinganlig Katolik. Awahi lang siya hinganlig Apostolik. Awahi lang siya hinganlig Roman. Awahi na pod gi-asimbol. Unya, dili lagi pangitaon ng word nga mga pulo nga Roman Catholic Church sa panahon sa mga apostol. Kaya wala pa nahitabo ang First Vatican Council panahon sa mga apostol. Nga pangitaon man nimo panahon sa mga apostol ng desisyon nga wala pa mahitabo sa ilang panahon. Sa maramag, nag-ingon ka nga asa man mabasa nga si San Pablo nagtudlo nga maghimutag simbahan din butangan dayon og description nga Iglesia ni Kristo. Nya kay wala man po na panahon sa mga apostol kay sa ilang panahon wa pa sila kahimog Christian nga simbahan. Hikatong simbahan nga ilang sudlan-sudlan nga temple ag Jewish temple pa man to. Di ba? Pwede day na nga atong ipangutanang ninyo nga asa man mabasa nga ang mga apostol naghimo og nagtukod og mga simbahan nga hinganlan og Iglesia ni Kristo. Kanang description ba kanang sulod sa kanang gawas atong inyong simbahan asa man nagitudlo sa mga apostol? Wala. Di ba? So mao lagi, no? Si Obispo may pasanginlan, Ignacio may katukod sa Iglesia Katolika kay gihinganlan niya Catholic. Niya katupod ang pagtawag og Roman o Apostolic sa Nicaea. Pwede po itong gamiton nga nagsugod na niya itong Council of Nicaea kanang Iglesia Katolika kay gitawag sa Apostolic niya ito lang Council of Nicaea. Dili dili balikon ko sa pag-ingon. Dili ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Dili ang ngalan nga o description nga Catholic nakapatungha sa Iglesia.
naa ng iglesia gisugdanan ni Kristo awahi lang sa hinganlig Catholic. Para matuman po itong giingon ni Kristo nga, ang iglesia o balay sa Diyos hinganlan og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, universal o Catholic. Pilan lang, mubuo na lang yung kayo, hapit at tamuhuman. Itong ubang video niya, sa sunod na lang nako pangtubagon kay taas na kayo ni. Bisan pag-unsa og pangugat sa mga CFD, piki gyud na nga relihiyon. Sorry na lang, sakit ang kamatuoran kung ikaw naa ka sa bakat. So, munay among tubag, no? Munay among tubag reaction ni adtong naghangyo nga ipatubag daw nato kadtong gipo sa usa ka depensor Katoliko. Okay, pagsusi mo ang higala namo, way mawala ninyo. So, nahuman na to ang kining videohan niya. So, kamo na ang maghusgar kung kinsay fake. Basta ang fake, no, maklaro na to. Gadalaman sa ngalan nga naas Biblia o wala. Basta ang founder, walay authority. Dili si Kristo, fake yun na. Nikutlo pa siya, nangupya ba siya sa Biblia o wala, basta kay wala gani authority, magtukod og simbahan. Bisan pagkupyaon ta na ng teaching sa simbahan, piki yun na. Kay sama sa kwarta, bisan pag makopya ta ng hitsura diya sa tinuod nga kwarta, unya ang gahimo walay authority, fake yun na. Kay ang nay authority mo himo kwarta, central bank raman. Nya kanang grupo sa INC nga nagsugod 1914 si Felix Manalo magyud may gasugod na. So, fake yun na siya. Bisan paghihinganlan ng Iglesia ni Kristo. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung tanawon sa history, unsa man ang simbahan na ang gitawag og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang Iglesia ni Kristo raman pud nga tinuod. So, usara di ay ang Iglesia ni Kristo og Roman Catholic Church. Daghan kitang premise, ana. Si Simon, balikon ako sa pag-ingon, gitawag og Pedro, usara ka tao. Si Saul, gitawag og Pablo, usara ka tao. Ako, Silbert, tawag po kog Bobby, tawag po kog Veritas, usara ko ka tao. Tungod, ni ana nga premise, dili yun na mabali. Buang na siguro mo mubali aning argumentuha. Nga, naaman sa history, nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo, o iglesia ni Kristong tinuod, gitawag og Catholic, so to pa usara day ang iglesia ni Kristong tinuod og Catholic. Unya, niadtong Council of Trent, 325 AD, ang iglesia ni Kristo, nga gitawag og Catholic, gitawag na po siya og kanang apostolic. Sa to pa, usara day ang iglesia ni Kristo nga gitawag og Catholic, nga gitawag og apostolic. Then, kay naamay mag-awat-awat anong Catholic, napoy mag-awat-awat anong Apostolic, pag-abot sa Council of Trent, gidugangan na po description nga Roman. Kay, aron pahibalo ang kalibutan, nga ang tinuod nga iglesia, ang sentro na sa Roma. Mo nang gibutangan na po description og Roman. Ang gitawag og Roman, ang iglesia ni Kristo rapod, ang gitawag og Catholic, ang gitawag og Apostolic. Sa ito pa, usara di ay, ang iglesia, nga gitawag og Catholic, gitawag og Apostolic, nga gitawag og Roman. Kay ang gitawag og Roman, ang iglesia raman po nga gisugdan ni Kristo kung tan-awon sa history. So ito pa, usara di ay ang iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia Apostolic og Roman. Kay ang sentro na sa Roma. Wa po'y mabasa sa Biblia nga bawal tawgon og Roman. Pagpasabot nga ang sentro nga ang pangkalahatang pamamahala na ana sa Roma, mo nang gibutang nga Roman as a description. Unya, valid pod ang buot-buot sa iglesia. Asa man na gikan ng authority sa mga obispo kanang magbuot-buot sa mga apostol. Kay ang mga apostol gitagaan mag-authority ni Kristo sa pagbuot-buot katong niingon si Kristo, ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang inyong itugot. Mo bitaw katong buot-buot nila nga council sa Jerusalem, valid to. Unya, dili maputol lang magbuot-buot kay ug unsay mga problema, unsay mga bangi sa mga interpretation, mag-council lamang pod. O bitaw nga katong naipare niya to sa Council of Nicaea nga nisupak anang pagka-Diyos ni Kristo mo nang gadebate. Dayon ang desisyon final mo na siya gitawag og definitive.
Unya ang mga iglesia ni nasamot yun silang piki kay dili mutuo sa Council of Nicaea. Nga naa naman tay premise nga kana galing dili ta magparehas og interpretation, magsungi ta. Sulbaron na pinaagig council. Then og unsay decision sa council mo nay definitive. Pareha sa Supreme Court og unsay decision mo nay final. So kay niadtong Council of Nicaea gisulbad man ng debate nga si Kristo Dios ba og dili. Unya na desisyonan man jud sa Council of Nicaea nga Dios jud si Kristo. Supil din ang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. So kining mga iglesia ni Kristo na nasamot na gyud, naklaro na gyud pod. Nadugangan ng ebidensya sa ilang pagkapiki kay wala mo tuo sa Council of Nicaea. Ato pa, ilang giguba ang premise nga ang council sa iglesia authoritative. Kay ang Holy Spirit na aman niya sa mga council. Ay kung ingna ka ng ilang mga council, wa na gayri sa Holy Spirit. Di ba? Nasa akong kabahin, kay wala man nila ang authority, so katahapan ang moingon tag gigayran ba na sila? Kay dili gud matuod nga iglesia. Di ba? So mao na. Sa pagtapos mo ingon ko, balikon ako sa pag-ingon. Kamong mga Katoliko nga makakitaan ni nga video. Kung mangutana gali na sila sa mga debate, asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostol nag-ingon nga ang matuod nga iglesia Katolika Apostolika Romana, kana nga klases pangutana na sa usa ka mamaliw o kanang gitawag og kanang misnomer. Unsa man ang misnomer? Dili angay ipangutana. Nganong dili angay ipangutana? Kay kahibalo naman sila nga panahon ni atong unang siglo, panahon sa mga apostol, wala pa tong Council of Vatican, First Vatican Council. Nganong pangitaon man nila ang desisyon sa First Vatican Council niya atong unang siglo, wala pa man nahitabo tong First Vatican Council sa unang siglo. Mura man sila nakita ba og nangita og court decision ba sa panahon diin wala pa nahimo ang maong desisyon. Mga katawuan ta na mga igsoon. Mura ba kag nag-eskwela ba ka og pagkaabogado ba nga nag-research kag mga desisyon sa korte, then gi-advance nimo pangitaon nako ang desisyon kuan 2030 ng mga sa Supreme Court decisions or kanang lower trial court. Kabuang nimo o sa nagpakatawa ka, pangitaon nimo ng desisyon nga pa nahitabo. Inana. Mo man ni ilang pangutana. Inoon katubang dili maguna-una murag makaingon po kuyawon lang mangutana di man matubag. Sa pagtubagan na nga ang gipangita ang desisyon man ang description man nga na desisyonan niya itong 1870 pangitaon niya itong unang siglo sama ra man nangita ka og internet, nangita ka og bus, nangita kag eroplano panahon sa mga apostol. Ano pangitaon man nimo na panahon sa mga apostol nga wala pa man maimbento silang panahon. Plus ra pud anong pangutana nga asa man mabasa nga nagrosaryo ang mga apostol. Nganong pangitaon man as Biblia nang nagrosaryo ng mga apostol nga wala pa man ma-develop ng rosaryo panahon sa mga apostol. Mutuo lang taana tungod sa authority. Ang inyong idili og itugot usab sa langit. Ang mga apostol naa niana nga authority og napanunod na sa ilang mga successor. Kay na sa buhat 2:38-39 nga ang saad alang sa mga apostol alang usab sa ilang mga anak, sa ato pa sa ilang mga successor. Kung kinsay successor sa ilang authority. Okay. Ang uban ni ani niyang video sa sunod na lang kay wa na tay taas na kaini nga video. Daghang salamat.